Unsa na pilingon na turon, Mel? Hubog lang yan. Wala ko'y manunaan. Ano ka kanyo na hubog kagabi na? Wala ay, dawal mo. Kung inom yan, bata ko man ko. Ang bawal di ka mo inom. Tisa, Mel. Ninduta sa kutsi, Mel, oh. Asa man? Ala! Dito uta niya yam, oy! Sports car! Yung red! Pita, magunay mong sports car yung red. Ano na ito? Duta lang sa kinanay. Ito na ito, Mel. Tarayam! Duta lang sa kinanay na, Mel, oy. Kaya no? Oh, pula pa yun ang color. Anong yam? Makapalit ka taani inigdako na to yam? Oh, kung mangawat lang tagdaghag manok, Mel. Ayaw, lagi ng kawat lagi yam kay bad manayod yam. Yan, saan mo na ito ni bata pa kita. Saan ito pagkapalitan eh? Kinigdako gali na to yam no, mupalitaan ni. Mansi pagdako na. Murag idara na likag naong, Mel. 4 years, manggugko gibuntis akong mama yam. Dugay ko niya gianak ay. Mao di paggawas ni mo, Mel. Nana kay bungot, tiguang na ka. Oh, inborn man niya akong bungot yam. Mao ba? Daw. Mao na gini pagkabata pa. Nagahi naman kay bungot. Dudo to, Mel. Dabay. Nawapas na tagiyan yam. Yan diri. Wala man siguro. Dakman. Oy, Pita. Uy, ano? Abli! Abli, oh! Wow! Ninimuta sa sulod, oy! drive yam. Ito daw na ko ni Bi. Oh, gulo! Magkita na ito iya. Ito na, pamislit na ko dyan. Pamislit dyan. Pamislit. Sige daw. Wala ka patay ka lang, Mil! Wala ka patay ka lang! Oh, unsa man tumila? Ngano nakadungog mo ni wangwang dito? Wala gani ko kabalo pa kung unsa to nagwangwang. Na basang ipangukod na magpidi ha. What? Nga nangundang na mo ninyong bisyo. O siya, bisyo call na. Kabata pa naman ang bisyo-bisyo, mi. Magalit pa nyo. Aw, abi ko magigukod magpidi ba? Naunsa man dito? Aw, basig naray gidakop call, oy. Silingan lang sa una, adik. Na mo nang kamo. Ay gid mo pagkadik-adik kay mga preso gid mo. Dili miya na pa oy. Adik man ko pero sa kong uyabra. Uyab, di man ka kabalo maligo ug maglimpyo sa balay. Uyab-uyab na noong ka. Ngatik na bita pa ay wala man ko uyab pero nasugat lagi ta pa asa day kamad to. Ay, gigutom ko magpalit ka og durian ba? Lamig ikaw og durian ron. Nangala kag durian call. Wala ko nangala, nag-cravings ra ko. Nga pa. Lakaw na dito ka pagpalit ng durian. Ay, di niya kumadto. Kay na naman ka dere, ikaw na lang siguon. Magpalit itong durian ka. Balik kag durian, Mil. Tagaay mi pa kami palit. Oh, tagaan ta mo basta palitik og durian katong puyat ha. Puyat. Durian na puyat. Kanang walay tulog nga durian. Puyat ang anak. Sumbagon ang duwaron, magigay-aga nasan mo. Hindi na puyat day be. Puyat, variety sa durian. Lagi tama ko. Ah, balay. Diba, ang durian daghan man nagtusok-tusok, Oh, nagagana-ana. gagmay nga tusok-tusok. May tusok-tusok. Sige, palitan na, Mil. Kita. Basta daghan ang tusok-tusok ka gagmay. Sige, Carl. Sige, Bye. Ini kaon na jog durian na ron, lamig yung paminaw ron. Asa na may tao ni sila Mila, oy? Carl, mga hapon, mga ano, Tamil. Asa naman durian? Kami na palit durian Oh. Pil. Taghan makaya Daghan kay na. durian ko. Amo ni, lami, kindagan kayo, tagbaw kita na ron. Sige, Wow. tama to. Tara, durian ko, oh. Durian. Mo na, Col. Naatonok. Ay, tunok, Col. Mo ni, Col, no? Durian mo ni, Col. Kaya na tunok ka ni, oh, kini. Puyat daw ni puyat. Tanawa. Puyat. Ay, durian kapoy ni. Kapoy, Wala itong kapoy puyat. siya, oh. Yan, Col, oh. Mo na siya. Durian ba ini? Nga di man ni durian. Unsa man inyong mga kabuang? Oh, magunay durian pa tanawa na tusok-tusok daghan. Biskot yun yung bata, sugoon ba? Let, Unsa man pa? Ay, durian sa kamil. Muli sa kamila. Sugoon ba? Ikaw magtarong ha? Ayun na tanan.